siya guys, mukat-kat din he. Tumo ni karon siya vlog, mo ni siya vlog. Hello vlog, welcome to my guys. Tumo ni siya vlog. Subscribe sa sa kuwang guys ha. Lubot eh. Hoy ma! Ma! Oy! What the bins? Asa? Di man to butong ma! Bata ba to? Bata. Gubo sa to. Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. Hi, this is Chirel R, your sexy mommy ng Cebu. Siya og lobo, so mo na ang binhi nga mo ang ipuga sa yuta. So nay naon tun ako, ampuan gyud ako guys nga mayon ta mo turok mi sa yuta. So, mao na mo ang pugsan diha kay mao man na siya ang kinagkaban sa katong nag-wedding diha mga tao mga tao Stop ni trip. so karon kay usik kaayo ang yuta tambok ra ba kaena so ato ang pugsan og mais dili man lang ya first time karon ni Kim og pamugas ako siyang tudloan og pamugas okay Game na. Anday na. so karon ako siya first time pa ni Kim og pamugas karon ato siyang i-train kay di ka ni siya og Amerika gapuyo so karon pa niya karon pa siya Amerika. karon pa rin siya naka-retry sa bukid karon pag yun siya makatry og pamugas guys sige na Kim pamugas na Kim karon guys mag-start na si Kim og pamugas so ato siyang tudloan kung saan niya pagpamugas ron so dapat magtiniil gid ka Kim oh maligid ka paginay dira tulo ka buok ang lugas nga ibutang nimo sa yuta Kim Chan. karon pa ta na siya makatry og pamugas ako ana siyang i-try oh dira oh diri dapat ang kalagyo murag sa katikang ba
Na, sa katika. So, diha, Kim. Tulo ka buok. Ayo kay laluma. Igo-igo ra. So, at least makatry ni siya, guys. Og pamugas. Upat lagi na. Tulo ra, Kim, ha. Na. So, at least makatry siya og kuan pamugas sa iyang kinabuhi. Hindi siya magbahay. Kay unya magminyo ka, Kim. Kamong Bourbon, daghan ra ba tong yutas Bourbon? Taga bukid ra ba to imong uyab? So makabalo na kang pasalamat na sa Bourbon nimo. Kay ikaw kabalo na mamugas. Apel ko ma. Apel pamugas. Dili ba apel? Oh, padulong sa ubos ha. Ato ka dito ma. Ato pa bulong yuta. Ato man ni. Ato pa man ni hangtod dito sa ilalom. Yan mo na mo siya. Mo na mo ang balay, guys, nga gituko na siya pagka 2016, nagpuyo mi diha pagka 2019 igo ga lockdown, diri mi gapuyo almost mga 1 year mi diha. Then ni kuan mi sa ubos na pod, sa ubos na mga balay kay nagnegosyo na pod mi dito, ginagmayng negosyo aron mi mga buhi. So gatigom pod mi og kwarta aron mi makauli sa ako ang Pinoy-anan sa Bantayan Island. Kay gimingaw na kay ko dito sa akong pamilya o ganahan ako makakita sa akong mga sisters and mother. Gimingaw na ko, Kim, uli. Excited na kay ko. So paningkamot og pamugas diha, Kim, kay para nigabot na to diri gikan ta sa Bantayan. Motorok na imong gipugas diha. So karon, guys, kay it's time to pamugas naman gyud. Daga na kayong namugas diri sa among mga silingan diri sa kubong. So mao ning namugas na lang pud mi kay wala may duty ko karon, ya wala po'y klase. So it's time na gyud nga mamugas. Shout out kang Bourbon imong uyab na mugas diri Bourbon. Mag-practice na daw kuno siya pamugas Bourbon kay para nga inigminyo ninyo ready na siya. Naningkamot taw imong uyab diri Bourbon. First time pa ni Kim og pamugas diri sa kubong. So at least Bourbon nakatry na siya pamugas. Kita ko ra ba magbaol Bourbon? So at least no, kani mong gud siya gapuyo ni siya, dugay na kay na siya gapuyo dito sa Amerika, guys. So mo ni siyang ni ari siya diri sa kuan kay taga diri magdiyahang papa. So mo na siya nga nikuyog siya sa iyang papa og nipuyo siya diri sa Tan-awan. So diri na siya nag-school. So mo ni siya nitabang-tabang siya nako. Kaya wala man siya linga, wala pa siya klase. So nitabang siya sa ako ang tindahan dito. Hala, unggoy! Unggoy! Magpakita ka, unggoy! Murag na yung unggoy di adapit. So daghan na kayong unggoy dari, guys. Niabot na sa mo ang kuan baol. Amos tamong mga siniguelas ug lubig ikaon na. Ako ang anak nitabang pud og pamugas kinamugulangan akong anak. Anya nasuya po ning usa kay ganahan pud mo tabang. Ya wala naman siya isundang. Ay bunglay. Mo ni siya mo ang gamit sa mong pagkuan pamugas, guys. So karon, guys, kay first time ni Kimo Ato sa dagat. Na dito among dagat. Among dagat na dito. Na-slide na ba to si Vince din naman na? Asa man siya na-slide?
kani model sa carrots. Daghan mig na harvest nga carrots guys. Look at this. Oh. Mo ni among isagol niya magpansit kanton mi si kuya ang gatanom ana. Thank you kuya sa pagkugi og tanom kuya. Di karon na natay na harvest. Karon guys, siya guys, kat din he. Tumo ni karon siya vlog, mo ni siya vlog. Hello vlog, welcome to my guys. Tumo ni siya vlog. Subscribe sa kuwang guys ha. Lubot eh. Hoy ma! Ma! Oy! What the bins? Asa? Di man to butong ma. Bata ba to? Bata. Gusto sa itong bata. Tungbo pa man to, tungbo. Buto, tubo. Lubot. So karon ato ang tilawan ang butong ni Kim. Buto ni Kim. Hala, asang sundang? Nani bulbul? Bating. Asang sundang tiyan? Doon. Pag-practice Kim. First time ni Kim og buak sa butong. Sige, i-try Kim.
Unsa man? Oh, makatusok bitaw ang kugong. Dagan ng kugong. Taas kay na oh. Ay, taas sa lubi. Ay, ogi diha. Dito. Wala agianan diha. Oh, dira agi. Dito pikas. Ato taagi dito. Wala agianan diha. Maglisod si Ate Kim diha. Pagpandong mo kay init. Wala ra baga jacket si Kim. Ana lugitan na Kim. So karon guys, first time ni Kim og lugit sa lubi, lugit-lugitin. Tingnan mga kuan ba? Dalan to. Saan asa kay gigi ka? Saburbon. First time taw ni Kim og pamatak diri guys. Curious kay siya unsa nang pamatak, so mo ning gikuyog namo diri sa bukid. So at least nakabalo na siya. Daga na siya na tiguan karon lang. Very good kay Kim. Oy. First time niya pamatak karon og lugit sa lubi. Nakalugit man dayon skin. Master na kay Kim. Mo na imong buhat diri guys kay usik ining kuan. Lubi kay nami plano inig mahalin ning kuan. Gipupras na mo ni Kim dito sa babaw. Wala pa may taon na human dito. Balikan na tanam ugma kay gipanggutom na taon ni. Nangahoy pasad ko gadala mi kahoy. Kay para na ami madala nga kahoy dire.